and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Di mo di kagikan, Jay. Mahimo ba, Wina? Ayaw pagkapyat? Ako, Jay, pakapyuta lang na siya kay gusto kayong baha. Mahadlok mo na siyang maanon. Akong nakita si Jay. Busa ako siyang gipahuat kay doon ako'y ihangyo niya. Unsa man agap? Ugma sa gabi kinahanglang mag-una ka na gyud sa pagtambong aron madasig ang mga kalalakinan. Tanaw ko ganiha. Naglabi ang mga babae. Aw, agap, oy. Kuan, kami dyan si Jay ang maguna sa pagsagbat sa kapilya. Ay, Kap, si Wina unya mo himo ang mananabtan ugma sa gabi, ha? Unsa? Oh, niya ka na di ay Anastasia. Ma, anak, bakit ko nimo? Nga nung nakapautan kag saba ni Ana. Gusto lang ko makasiguro, ma, kung normal bakit ko. Anak, normal ka. Naimugso kagikan sa kung sabakan. Unya nga nung doon naman ko ini, ma. Wa ko'y gusto ini. Mangurog at tibo kong kalawasan, ma, kung pugson ko nga mabalik ang akong makita. Anak, Gusto kong mahanaw na nako kining maong hitabo. Kung tahas man ni, nganong ako may gihatagan ini. anak, kung tahas ang giigod mo, kung hinatag ka na sa langit, andam ko makikunong ni mo. Kung maluwas mo ang mga tao tungod sa imong pasidaan, makikamatay ko sa paglaban ni mo. Unsa man ay mahitabo sa kong kaugaligong pangandoy, ma. Anastasia, Gusto sa kong malipay. Pero unsaon ko pag-angkon sa mao kong pangandoy kung daghan ang mitamihin nako. Nagtuo sila nga napuang nako. Nagtuo sila nga hinimo ko lang ang tanan. Nagtuo sila nga nalipay ko ning maong tahas. Wa, ma. Wa. Gusto kong mahanaw din ako. Gusto kong mahimong normal, ma. Anastasia, ikaw na. Pahuway na. Ug unsay mahitabo kun mabati na kong kong mama. Anastasia! Nganyo ka? Naghuna-huna ko sa akong anak. Miso naman to siya sa iyong kwarto. O sa pa may imong kabalakan. Ate, Hmm. murag nahigugma ng akong anak. Really? Oh, kang kinsa? Wa ka mabala ka? Uy! Ano mabalaka man ko? Ngayon man nakalipay. Kang kinsa nilay? Ha? Kinsa gigugma sa akong pagkumangkon? Ha? Sultira yun. Wa ko masayod, kay wa man ko mangutada. Postilon. Anong waman taon ka mangutaan na? Uy, aron makilig unta ko. Buhaton ko ang tanan. Nga dili katong Jay ang higugmaon sa akong anak. Why? Magabuot ka? Iya kong inahan. Uy, Miloy, ang usak inuhan. Igo rang mo gabay siyang anak. Ha? Ingon anak? Ang usak inuhan, makikamatay alang sa kalipay siyang anak. Uy, si Jay ang kalipay siyang anak. Saman, imong babagan? Oh, that's unfair. Way kalinaw ang ilang relasyon kung ipamugos gyud niya katong tawhada. Ay, kanimo Miloy. Mura wa mahigugma. Love knows no boundaries. Yaw kong sultihaan na ate. Oy, kinahanglan gyud nga pahinumduman ta jud kami lay. Nga makairog og bukid ang gugma. Mapugan pa ang baha. Nungka ang gugma. Ako may mupugong sa ilang gugma. Ikaw gyud. Ako! O nahala. Andam ang imong kaugalingon nga mahimong kriminal. Unsa? Ayaw kong sigahin ang iyong mata, ha? Panguros mo niyo sa ako mga sudya nimo. Jay, di man kagikan kaniha.
Usa man tong imong gisagol sa soft drinks? Ano ko taon nga naman ka, ana? Wa man! Paguryo-guryo ka pa gyud. Ano lang ta? Tita! Tita, oh! Tanawa ra good! Gili sa ni Jay ang nindot ako ngan. Guriya ko no ko. Oy, Jay! Ayuhag tagad ng atong bisita. Bisita ma? Doon na pa'y bisita nga mabuti ni orasas kagabion? O kisa may ang gibisitahan? Ako? Oy, nagkuyog man mong duha ka gani, ha? Anong imo ba siya gibiyaan? Huh. Kung nahibaw pa lang kung daan nga iya lang kong giilad, dili mahitabo muuban ko niya. Dili di tinuod nga may giatngan siya dito sa terminal. Gipugos ko niya sa pagpainom og atong soft drinks. Oh, di ka panuon, ana? Huh. Chip! Dito pa ginahimo ang pagpangilad ako sa terminal? Jay, kalain ni mo, oy. Imo man kong giakusahan? Tinuod ang akong gisulti. Tinuod ang akong gisulti nga mid-text na ako si Papa. Basta na! Mao'y sultihin niya na si Mama. Kadali kay siya mutuon ni mo. Pero ako, di na ko magpailad pa ni mo, na. Ha? Di na gyud kumuuban ni mo. Nakasabot ka? Jay! Oy! Jay, Jay! oy! Jay! Mas sinupakong pagkaanak. Kining iha, uuwi na. Ayaw na lang pamugos una sa pagkakaroon na pa. Tita, tinakuha na ni Jay. Ayaw paghilak, iha. Ayaw pagkawa sa paglaom. Ha? Kalma lang. Kalma? Sige lang kong kalma, tita. Unya, unsa mo na niya mahitabo? Kung mao na lang niya unya at tumasayran nga gitaba na ni Jay si Anastasia. Uy! Taban gyud. Uy, iha, dili ka na mahitabo, uy. Tita, wala gid gusto na ako si Jay. Ay, naay maayo ay. Paminaw maayo na ako. Huwaton nato nga makatok si Jay. Ay, kuan ni iha. Ito naman ko'y duplicate nga yawi siyang kwarto. Unya? Ingon ini ang atong buhaton. Ha? Sudla siya dito. Nya, tupare siya gigda. Unya, paninguha nga magisi-gisi mo ang imong sinina. Tayong singgit, aron nga, musod sa dayon ko. Really? Really, iha? Karon, nagkasibaw na ka. Nga, ingon ni anak kadako ang ako suporta nimo. Gusto gyud ko nga ikaw mao'y maasawa ni Jay nga akong anak. Tita, I love you. Ay, kanindo si mong gakos, iha. Love you too, iha. Ipaniguro na ako, tita. Nga dili siya ka magmahay kung ako na'y maasawa ni Jay. Hay mo na lang yawi, tita. Oo niya na, iha. Ako lang unay gunit ini. Kay, kung ikay mo gunit sa yawi, tingalig dili ka makapugong na mapalpak na hinuon ng atong plano. Okay, tita. Mag-wait na lang ko sa imong go signal. Dayan? Auntie? Ngano ka, uy? Subo ka mang good. Uy, wa pa di ka magduka? Wa pa man, auntie. Auntie, tinuod kit mong managsuon si mama. Ha? Uy! Noon sana noon. Ngano nagkapangutana ka good anak, day? Tubagal lang ko, auntie. Stilan, ni mo intang bataag ka. Uy! Tinuod! Una lang na siyang nalaygit sa iring banban nun. Mang naminyo dayon. Ako, kay pilian man, nagsige pag-search. Diha, cute ka sa dihang
gihimugso ko ni mama. Oh, akuan, kanong... Wa ka makasiguro, auntie. Uy, nakasiguro ko, uy! Naghimugso ka sa mong inahan. Pero, wa yun ko makatambong sa dihang iya kang gianak, day. Kaya dili man pasudlan ang delivery room kung dili ka bana. O niya, kay, igsuhan naman ko niya. Mga diyara ko sa gawas. Katargyos papa ni mo ang nakakita gyud sa imong paggawas. Mao ba? Ano tinuod? Ay, ano naman di ay? Ano naman day? Nagduda ka? Normal ka ako, Auntie Fanny. Uy! Uy, ngano ko itong nakapangutan na ka man ni Ana, day? Ngano laging makakita mo ko sa umaabot. Ay, pastilan ni mo. Mo di nakapangutan na ka nga, normal ka ba? Day, kitang tanan, doon naman yun, Ana. Pero, ang kadaghanan, tapulan lang nga mo concentrate. O ang uban sab, yun ang tampo nga. Tuga lang yun, day. Gasa sa Ginoo. Pero wa ko magkinahanglan ini, auntie. Wa. Ano yung saon taman, Ana, uy? Dili naman na mawaha ni mo, day. Kay, sa ubos ang ginakong pagsabot, no? Sa ako na hunaan. Sa ako rin gikaingon ni mo bago pa lang. Tuga na, day. Gitugahan ka ni Ana sa kay tasan tungod sa iyong kabuutan. Pero dili ko makakumbinser. Na, imo na lang huna-huna. Wa ka pagkabantay nga ang kapitan nato. Mitabang sa gihimo ni mong pagrosaryo matagabi is kapilya. Ug ang kapitan gud mismo maoy mipasabot nila. Unsa ka mahinungdanon alang nato ang pag-ampo. Pero, Ang inahan ni Jay? auntie, Tao lang ang iyang inahanday. Mao na ibutang kanunay sa imong huna-huna. Sa unang good, doon na may magsige niya hulhog. Kalaswina. O kalaswina, day. Mao'y imong higpit nga kaaway. Ngakon, panahon pa ni Kristo, ikaw, mao si Kristo. O kalaswina, mao si Taning. Auntie Fanny, tao ko. Tao ko. Of course! Tao ka, day, uy. Normal. Parehas na ako. Parehas mama ni mo. O parehas ni Jay. O niya, tungod kay tao ka, doon na kay kasing-kasing nga makamaong mahigugma. O kung nabatyagan mo nang nahigugma ka na, ayaw ni tago eh. Ayaw isakripisyo. Nakatog na yun si Jay. Wow. Naghayang siyang natog. Dooy. May gilog pa nang ako kasing-kasing, oy. Hinayo kong sila ang pultana. Kinahanglang dili ko makahimog kasikas. Inig-abot ka gyud sa higdanan. Ako tayong gisiun ang akong sinina. Duol na kayo ko. Duol na jud kayo ko sa iyang kama. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!